Hello guys, good morning. Ano nang time guys na late ko ani guys kay nag-init pa kog tubig para sa akong mga mananagat guys. Kay kung dili ko mag-init og tubig pangitaan mo kog ininit nila. Mo nang nag-init kog una ko ni ani sa may baybay. Pero dira ko spikas tampi guys, wa na ko maadto dito spikas. Tampi kay Lauman. So niabot na sila si Alex ug si Berto gikan sa ilang pagpamukot. Kini si Alex pud guys na malangre ni. Iyang gitaktak ang palangre nga mga tulong simana na matilig gikan sa pagpamaon. Aron na laging tuskigan niya ambot og makabaligya baka ni Sidya. Atong tan-aw ni guys kung unsa iyang kuha kay para nako tangtangono na jud to di na to angay ipanagat pero kay isigtod man lagi may pagpanangtang aning paon sa taga na mo to nga si Alex mo ora radyo ni Laod. Ani dunggo na siya guys ni diretso na sa labasiro. Kay kung naalagi mi isda guys diretso na labasiro dili na mosugot ang ako ang bana kung ako pay mosuroy sa mga isda. Kay maraw man kuno gihapon o tangon. Unya kung maningil po ta tagaan po tag 1,000 mo nang masukot si Mister guys kay sa oras na mapay tag gasolina dili na ta makapamalit labi nagbugas di ta kapapamalit kay guway tao ug naagali tao tagaan tag tibuok guys mo nang masungot si Mister ni ana mo nang diretso direct ra jud mi sa labasiro. Ato makita guys kung dunay gihatag si Alex ni labasiro mura sang pagtuo guys kabutan kay mura gilain man gisud og laing sudlanan. Paborito gining Alex og kabutan kung managat ni Sidya. Katuod jud ni siya asa dapit ang kabutan. Ay kabutan naman tingali ang kuha ni ini. Si Mr. Pod, galing ko na aring dong kay aron mutuwad ang iyahang sakayan kay nabaw na lagi. Musagyad ang pala. Bahado ko siya mubawog ang iyang ihi guys. Mo nang dira siya sa dongga lingkod-lingkod. Doon na pa rin gihapoy isda si Alex guys kay nibalik maglabasiro og dungo sa sakayan ni Alex. Nakadaginot pa intaw ang among paon nga sud sa 2 ka semana habagat. At least guys wa jud mausay kag among paon guys na loud gihapon. Tiaw ba por og mamaon di kantidad man dagkupog puhunan guys. Ambot lang po ni si Bert kay namukot man sira pong usa og naaba ka po iyang kuha niini. Atong tan-awon guys, gisod na dan og balde. Sama gihapon guys, ibutang gihapon niya ni sa may bunbon kay pilian man Pilian ang first class o ang second class guys nga isda. Kay bubarato man ang second class, ang first class may taas-taas ang presyo mo nang lainon jud. Musugot lang man pud mi ani guys. Kay kasahon ra man pud nila ni og bayad, di man pud ni utangon. Balag barato ang komprada sa labasiro guys basta kay tibuok ra na usa ra mo ang halin kaysa amo pang i-house to house kandidatog utang. Kunay dunay mga reject ani guys moarag pud tayo among isuwa kay mamawi lagi intaw may pila ka adlaw o semana nga habagat. So muna po namong budget aning among konsumo guys. Mo nang maninguha jud mi pagpa saka og
income aron sa ingon maka hulit pod mi sa amo ang na agian kanhi sa hangin-hangin pa. Di ra hibawaan guys, taas ang habagat pero nabuhi man gihapon mi. Kini tungod og panabang sa atong Ginoo guys, makita jud tag mga diskarte pamaagi kung unsaon nato pag pangita og kabuhian. Ang among igsuon day guys, wa managat kay namuna day sila. Ipunaan nila ang ilang pukot guys, atong makita ani oh. Gapuna si Mrs. Si Mr. pod ani guys, busy po pagpangayog makina. Amo ni among dula guys kung panon sa bagat, maluoy po Ginoo do na pimanghatod namo og mga ayuhonong makina. Una nga maka apas-apas jud mi sa pangonsumo matag adlaw. Uli na ko ani guys, naguna ko kay akong timplan si Mr. og kape. Kay luoy po itong gikan sa tugnaw, kinala mainitan po ang ilang kuto-kuto. So guys, magpasalamat ko sa inyo hang pagsilip guys. O manghinaot ko nga dili jud ko ninyo biyaan. Sa kanunay guys. O ako mo ingon guys, bye-bye!